This is a celebration that seeks to recognize the contribution of our farmer communities dinhi sa probinsya sa Bohol sa dako nga role nga ila nga giplay para sa kalambuan sa atong probinsya sa Bohol o pagkabot usab ng labing importante nga gusto nato pagkakabuton ug mao kana ang pag-attain og food security dinhi sa atong lalawigan para sa kayuhan sa ato nga mga katawhan. Magpasalamat ko sa akong mga kauban sa Bohol Ubi Growers Association nga sigig balik sa among demo farm dito sa lungsod sa Corillo sa Barangay Pandol. Ang hinaot ko nga sa kanunay, labi na ang atong halangdong gobernador nga tabangan mi kanunay dili lang ang among kapunungan kundi ang tanang mag-uubi sa lalawigang Bulanon. Kami magpasalamaton sa imong pagtabang nga sa karon ang among production sa ube mitubo gyud. Ang kalampusan sa Ubi Festival nagpakita nga kaya natong mapaugmad ang ekonomiya ug makatabang sa daghang mga kaigsuonan. Pinaagi sa pag-invest sa agrikultura. Dili pwede nga usa lang ang atong saligan. Tourism is very weak and very slow sa karong panahon. Kinahanglan nga mo investa sa agrikultura. Wala pa ta kahibaw ug unsay mahitabo ugma ug sa sunod nga mga panahon tungod sa COVID-19. Apan kung atong tabangan ng atong mga mag-uuma, kung paligunon nato ang atong agrikultura, kahibaw ta ug unsay mahitabo. To all our beloved farmers and fisher folks, the provincial government dedicates all our efforts ang tanang-tanang gipaningkamutan nato sa agrikultura. But not just for you, para sa katawhang Bulanon. Daghang salamat kaninyong tanan ug mabuhi ang mag-uuma ug mananagat nga Bulanon. Salamat, salamat, salamat.